Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa bukid. Toto, niya na sila. Nakakita ka ni ako? Ito na si Babaw, sa pangpang. Nanang uwak. Ako! Panaanan ng uwak! Oh, murag buwan sa makabati mo, Nikay. Oh, Nikay, niya ang mga nagkabayo. Patay na tayo ni. Kinahanglan makatago ta, Toto. Sunod na ako. Dali! Nikay, asa matatago ha? Dito si Babaw, pagdali! Ay, huwat ako ninyo! Ay, ayaw itako ninyo, Bea, eh! Randa, nakapanuay ba ini ko nabuhi? Ngano naabot man taong ko ini napita? Ay, katong yung Nikay, ang nakaingon ini. Aray, agoy. Katsak-katsakong tuhod! Agay. Hay, asa mo mga doon di? Uy, huwat ako ninyo! Aray, kadakit na kita ko agoy. Gibiyaan ko sa kanang mga duwende! Aray! Nikay, wa may guni ako ang uwak. Kinahanglan mamatay ka namang uwak. Nikay, yun mong sa ubos ang mga nagkabayo. Oh, Toto, nanganaog sila sa ilang mga kabayo. oh. Kadag ko na lang, Nikay. Nikay, murag, mani na kita ni kalagiya ba? Dali pa ito mamatay, Nikay. Kinalang may baw na kaini. I love you, Nikay. Hupo, Toto! Pasalipod! Kigiisan ka nila mga pana! Yawa, may tuba. Dali! Mamanhin at tagtagoanan! Kinahanglan makapalayo ng ining dapita! Mukhang gatas ibabaw! Magdali! Oo! Agay! Sakit akong din! Dagan, Toto! Nikay! Naguwa nung pana! Dali! Musagat na! Dali, Nikay! Mususultay nila akong sa kabatuan! Dali! Pagyan ninyo ang akong mga kaaway. Pagyan ninyo ang gitagna. Ay, lalaki. Wa na ang usa ka lalaki sa akong loyo. Dili ka makaikiyas ka na ako, Andoy. Dili! Kung sana man nga akong nasumukan. Ganihan naman kong tuyok-tuyok dire, pero wala naman ko makatultol. Agyanan pa yung gawas, kakahuyan, pauli sa amo. Naunsawan ko. Nganong, bibalik naman sa kusagi. Narang payag si Babaw. Naagi naman ko niya ng dana kaganina. Nganong, nabalik naman sa kudin eh. Dali, Nikay! Naano sa bang uwak? Napatungod siya nato! So! Tubudan ko ng uwak ro! Bawa na yung uwak! Bawa! So! Sumri, labay ko ni Hindi siya bato! mabuwag nato, Toto! Shoo! Bawa! Ayaw! Nikay! Huwag ka! Kalag kang nihayag mayo! Daig ko sa kilat ang mga sundaw! Nilupad ang uwak! Nikay! Murag, may atras sa mga sundaw! Ano mo to? Toto, tanawa sa langit. Ang uwak ni Dive si Spangpang. Wala! Murag masyag doon ay problema, Nikay! Napana ni ako ang uwak. Oh, Tuod!
ni kay. Tuwa nang uwak. Miluparo palayo pero tunay pa na nga nagtaroy niya. Hain naman gitis ilmo. Naguna-unam tingalig ikyas ang kanahan. Oh, ay, ang bruha. Murag nagminatay. Dili! Dili. Nganong nabalik lang sa kus akong yagian ganina. Oh. Uy. Nagbayad silang bahal sa iyang ipuhan. Hala. May gikaaway ang bruha. Ni kay, miatras na ang mga nagkabayo. Toto, Yes. may atras sila, kinahadlok sila. Gakos ni pa yung mata, gakos. Pero tempa, Iyan yun. kinsa man lagi kahadlokan. Ang kilat! Nahatlog sila sa kilat. Saan ni siya? Ang uwak. Nawa na sa kalangitan. Miatras sa bang uwak. Tawag ka. Ikaw ko niluwas nila. Ayoko mo paghunahan na, ana. Ang kilat ang nakaingon nga may atras ang gliders mga sundalo. Bati, ang katawa. Mao di ay nga milupad na kini palayo. Panay dahil mong nakita mo itong itaroy sa uwak, ha? Tawa. Nakasiguro ko nga may balik na siya sa tag-iya niya. Nganong naghilak man ang bakukan dako. Murag doon na girin hitabo niya da. Hoy, bruha! Naunsa man ka? Silda! Ay, naunsa man ka, oy, bakukan. Sa may imong gilakan niya, ha? Hala, uwak. Samaran ka na, nga uwak nga, hanaas lamisa. Gipana siya. Gipana siya sa akong mga kaaway. Uy, mau ba? Dili kini bahimo. Dako kini suliran. Bakukang. Naibaw ka ba kung hais ilmo? Wa ko'y panahon sa paghuna-huna ninyo. Ang akong Zelda. Kinahanglang mamaayo ang akong Zelda. Aron ikapanibaos ko siya. May mga kaaway na ka, ha? Kinsa man? Gusto kang mutabang? Oo. Ipakaon ko mo. Mutabang ko sa imong problema. Pero, ubos sa usa ka kondisyon. Unsa ka lang maong kondisyon? Kinahanglang tabangan ko nimo nga makabalik sa amo. Dili ko ganahan din eh. Kay way inom din eh. Way bino. Way sugal. Sige. Tabangan ko ikang magkapauli sa inyo. Apantabangi una ko sa akong panimaw. Ay, lagi. Tabangan ta ka. Kinahanglang makuha ko ang gitakda nga mahimo kong kaaway. Ha? O kaya ka na ang dakong kawa. Ha? O kaya na ang dakong kawa. Niya kining dakong luwag. Mao kini ang gamitas pag-ukay kay may ipakita ko nimo. Salamat sa imong pag-abot sa akong mga kaaway, Mikay. Ayaw pasalamat na ako. Kaya ko nahimo batok si mong mga kaaway. Ang kilot. Kita nimo ang
hadlukan sa mga sundalo sa kaaway. Unsa? Unsa na ni kay? Sila akong gingon mo, ha? Nga gikan nimo ang kilat. Na may kilat nga gikan yun nimo. Ah, di bali-bali rin ako. Pero kasabot yung kaga, gikan yun nimo kilat ni kay. Kana ang imposible na gyud. Dili ka imposible. Tungod kay matod pa sa manalagna nga ikaw ang gipaabot namo nga among manluluwas. Apil sa kuha na kay. Lining man biya kuha ni kay. Wa man ka maapil sa panagna. Ah, Nag-inusara lang si Mikay nga gitagna. may labti ka na. Ay, ikapoy naman kong inukay ning imong kawa, higalang bakukang. Madaping. Hindi na ko ipakita nimo. Unsa man na? Ambi ka ng luwag. Oh. Nanihar na akong giukay. Prakiri ko tukol. Waki ang. Uy, ala, misa mo to bukal ang tubig sa kawa. Ana, wa na mulihok ang tubig. Makita ko karon ang akong mga kaaway. Ana. Tanawa ang tubig sa kawa. Tanawa, Andoy. Ambi ko no. Uy, hala. Si Nikay mana o si Toto. Nagsulti sila. Bakukang. Eh, nganong mikatawa magkahakang. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!